Mga kabombo, si Brother Clib Kalimutan live via Messenger. Brother Clib, mayong buntag o happy fiesta kanimo. Buo Lorenz, o happy fiesta sab sa tanatang makigsunan nga nagtamod no sa translasyon sa Jesus Nazareno ani ning adlaw. Brother Clib, nagsimba ba ang mga Katoliko sa Dios Dios dihang may appeal sila sa translasyon karong buntaga? Okay, lugar bumulo rin klaro na kay nino sa simbahan gipasabot na ni daano year 787 no sa Council of Nicaea nga ang atong mga ribulto dili gini sila isipon nga Dios Bumulo rin kundi dili magpabilin lang sila nga simbol og nga atong nga pagrespeto pag-honor pagtamo nini dili tungod sa ribulto lugar kundi dili tungod sa girepresentaran sa ribulto nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. So kadi na nato siya makit-an, naghimo kita og mga images or mga ribulto para nga ma-represent sa atong Ginoo. Dito na tumapadayag ang atong pagtahod kaniya Bumbo Lorenz. Brother Clip, akong basahon kining mga giingon diri no nga mga akusasyon sa lain nga sikta. Show me a verse in the Bible that says worship the image of God in heaven. I'll give you $100. Actually, usan ni siya ka matod pa ni iskatan mumulorin sa nga ilang false ni sila nga panghunahuna or false conception nila no or false accusation. Kaya yun lang yung thinking lugar matod pa niya nga medyo dirty minded sila itong panahuna. Kaya pagkakita nila tao nga muhikap sa ribulto, maglunod at tubangan sa ribulto, ilang hunahuna nag-adoration na no. But actually, wala ni mumulorin sa klaro man sa mga kasing-kasing hunahuna sa Katoliko nga kahoy ni ilang yawiran o ilan na gipahinungod sa tinuod nga gitawag nato nga Ginoo. Pero kini lugar gitawag nato nga relative veneration na mumulori. So ang pagtahod sa larawan tungod sa gilarawanan, makita nato ni sa Biblia mismo, no? 2 Samuel chapter 6, 16, makigsunan to 19, nga ang Ginoo, gusto niya nga kadto lang muhawid na mumulori sa Ark of the Covenant o banani ang ribolto sa Kerubin, kadto lang gikomisyon or giautorize ng mga tao. Kay gani ang muhawid bumbulorin sa ribulto nga dili or kabuton si Ginoo yan yung pagapatyon bumbulorin. So kini lugar nga idea nga paghatag respeto sa mga ribulto nakini sa Biblia mga kaigsunan. Agika ni Jose Plana, worship God in spirit, not image. The Bible said. Sa imo reaksyon na ni Bumbulorin. Bumbulorin, no? Actually, walay contradiction kini nga verse sa John 4:24. Tungod kay sa dihang mutandaw ang sa katao sa ribulto, ang yang intellect, no, moy muhupot, o yang salabutan, moy muhupot sa kamatuoran, nga gipadayag sa ribulto. Sa ato pa, nag-worship siya sa kamatuoran. Sa example, pagtanaw niya sa Black Nazarene, ang nasa yang hunahuna nini, ang kamatuoran, nga dunay Kristo makigsunan nga nagpasan sa cross, mo to yung worship. Sa ato pa, sa pagtanaw na to sa ribulto, we are worshiping in truth and in spirit. Na kung walay ribulto atong tanawang lugar, ha, Bumbo Lorenz, no, delikado ni tungod kay ang mga tao, we are imaginable people, no? Dili mawala sa atong imahinasyon. So kung magatubang taog, dingding lang, dingding na sa itong imahinasyon. So unsang may kamaturan yung mabot sa atong intellect niya na, no? So muna nga, mas nindot di ay, o mas klaro ang pag-worship in truth and in spirit, kung doon ay ribulto nga itong atubangon makinsunan. Murag, biha po na mga visual aids, Brother Clip, no? Murag sa eskwilahan, boring man sa magkayo ang pagtudlo sa itong mga teachers o walay visual aids. Exactly, Bumbo Lorenz. Si Tax D. Guard, miingon siya sa Exodus 20:4, maulagi gyapon ni balik-balik, Exodus 20:5. Now, unsa na ipasabot ani Brother Clip na you shall not make yourself carved image or any likeness of anything, agidili gyud ang pagbuhat og mga ribulto lagi daw, no? Brother Clip sa Exodus 20:4-5. Ang usa sa issue ani Bumbo Lorenz isang translation, no? Tungod kay ang gigamit man gud nga a term sa original nga manuscript sa Hebrew mo ang pisil. Ang gibutang dito nga, dili maghimo og idolatry. Pero ang translator, yung gibutang di image. Na kining idolatrous ng mga idols makigisunan, specific ni siya bumulo rin sa mga Hudiyo. Klaro sa ilang nga si Baal, si Nebo, si Astaroth o si Moloch. O klaro sa ilang nga kaning Exodus 20, nagpunting na no, itong mga idols nga nag-exist sa ilang panahon. O wala labot ani ang mga religious o sacred images nga naasab sa mga simbahan mismo sa Hudiyo makigisunan. Asa ito pa ang mga templo sa mga Hudeo na ay mga carved images, Brother Clip? Na kay mga carved images, Bumbo Lorenz, no? Na gani sa 1 Kings chapter 6, 21 and 23,
nga naay gitawag nila mga haligi no or mga rebulto nga nagsimbolo sa Ginoo mismo no. O niya sa Psalm 144 verse 12 na dito nga ang ilang mga estatwa no sama sa mga rebulto nga nasulod sa ilang mga templo kung kini mga religious images ni Bumbolorens o niya kung magsimba sila no Bumbolorens magsimba sila Salmo 132 verse 8 dito sila magatubang sa rebulto. Pero ang ilang unahon nagkasing-kasing sa mas katoliko nga gisimba mao ang Dios sa makingsunan. Tinuod gyud ay visual aids gyud siya. Si Huberta Marquez ingon siya mao nay wala na himuti sa Ginoo nga tuwa sa langit inay siya maoy ampuan nagampo hinuon sa mga Dios Dios sinimo sa kamot sa tao nay mata dili makakita nay kamot dili makahikap nay tiil dili makalakaw mahisama kamo ni anak sa inyong ginabuhat. Matud pa niya. Pero ato lugar ang obserbaran na Bumbolorens si Jesus Christ sa Matthew 26 o ang mga apostol sa Acts chapter 3, dito sila musimba Bumbolorens sa temple sa mga Hudiyo nga mga ribulto. Sa ato pag kini mga ribulto nag-exist na panahon ni Jesus Christ, makita nato nga wala man sa suko dito, wala man yung ipangguba Bumbolorens no? Ang simbahan nga mga ribulto dito sa sulod. Kaya klaro sa ilang nga kini sila mga symbolism lamang. O ang naghatag sa design na Bumbolorens no? Sa templo nga dunay mga rebulto ang Ginoo mismo no sa Ezekiel 41:17-19 nga ang disenyo nga gihatag sa Ginoo sa rebulto sa templo ngadto kang Ezekiel dunay mga rebulto sa mga naong sa tawo Bumbolorens. So, muni ang gi-pattern pod nato karon sa mga templo sa atong simbahan Katoliko. Awa lagi ang Ginoo pagani may nagsugo no gihimo og images sa templo. So wala gid ay totally gibawal no kung sabto nimo tong Exodo 20. Brother Clive, na nag-allow di ay ang mga religious images. Exactly, Bumbolorens, so, gi-allow kini. Ang hindi lamang kung ang rebulto na mismo imong isipon nga Dios. Pero gitudlo na ni sa Catechism, Bumbolorens, so, nga simbolo lang sila o klaro na ni siya sa mga Katoliko nga nagsunod sa Jesus Nazareno karong hapuna. Naabay ko ang mga hitabo nga ang Ginoo migamit o larawan sa pagpadayag sa iyang gahom, katong kang Moises o katong Brother Clive, na ba kayo naibalaan no, nga ang Ginoo migamit og larawan pagpadayag sa iyahang gahom nakikommunicate sa tao? Na kay Bumbolorens sa numero sa 21 verse 1 to 9 makigsunan nga ang tanan nga magtan-aw sa bitin na bitin ang gihimo nga simbolo sa Bumbolorens bitin nga bronze ang kutob sa mutan-aw didto nga napaakan sa halas maulian sila sa ilang mga paak makigsunan. So ang Ginoo gigamit niya ang rebulto Bumbolorens nga mahimong instrumento sa iyang mga milagro on we are hoping no muna mga tapod na hupot ana nga pagbati o pagtuo nga basin gamiton po sa Ginoo ang iyang rebulto sa mga milagro although wala ni gigaranti sa atong simbahan. Yeah, oo. So mao na Brother Clive no og how about Brother Clive kung masagula na og mga tuo-tuo nga Brother Clive? Kana sagula na kini, superstitious. Okay, kung na yung mga superstitious lugar Bumbolorens no. Ang pasabot ni sa atong common catechism nga dili gyud pwede nga ang Katoliko sagulan nila mga superstitious, dili na teaching sa Katoliko or maginubra na lugar ni isipon na nila nga Dios na ginang rebulto kana dili na pwede Bumbolorens og ang simbahan nag warning no nag warning niya na nga kung mahimog pasabton ang mga tao nga dili gana pwede og dili na insakto buhaton kay klaro Bumbolorens ang gitudlo sa simbahan na kini mga symbolism nga nagsimbolo lamang sa atong pagtuong Katoliko. Yes, Brother Clive, kung makapalit ang mga bagong estatwa sa Nazareno, unsa may angay buhaton ay pambiditahan ba ni daan? Pambiditahan kini siya Bumbolorens para nga formally no, muna yun ni Sir Elmar Abakahin nga formally mahimo na siya nga symbol sa tong faith kung panahon nga binditahan na siya kay mahimo siya nga sagrado no, gi-base po nato ni sa Bible, Numbers chapter 5 verse 17 ang pagbindita sa mga butang para nga mahimo siya nga representation or kabahin sa atong religious ng mga practices Bumbolorens. Biblical ba ning prosesyon Brother Clive no ang mga Jews nagprosesyon ba sila sa una ang mga Israelites? Biblical kayo no sakto na Bumbolorens so very biblical panahon sa atong giyera sa Jericho si David mismo na sa 2 Samuel nagprosesyon sa Ark of the Covenant uban ang mga gitawag daw mga isang larawan sa Kerubin. O nga itong inong sa Bumbolorens no sa Mark chapter 5 nagprosesyon po siya uban sa bagang duot sa katawhan o gani ang nakahikap sa yang sidsid no sa yang sinina naulian kini Bumbolorens muna nga God is present no diya sa bagang duot sa katawhan makiigsunan. Bisag nakahikap ra siyang sidsid Brother Clive na ayo oo no nakahikap so asal mo nang rason Bumbolorens lugar no ngano nga tumaigsoon gusto kun mihikap no sa rebulto sa Nazareno kay gusto nila huptan ang pagtuo niya itong mamabay nga nakahikap lang ha, nakahikap sa sinsin sa itong Ginoo
naulian na siya makigsunan. Mga Ginoo, dili siya mo limit bumbod Lorenz kay ang tanan ng mga butang sa tibuok kalibutan iyan ni sa Ginoo o pwede niyang gamiton sa pagbadayag sa iyang gahom, Bumbo Lorenz. Okay, so at least dugar karong hapon na Brother Clive, no? Nakat-on kita nga dili di ay gibawal ang baghimo og mga ribolto gani Ginoo na mismo misugo og himo og kanang mga images sa mga temple og mismo si Moises gitugo paganig image sa usa ka halas nga bronze. Ang gibutang dito sa Exodo Brother Clive is ginganlan man to, no? Kato sa kinsa to mga gidili Brother Clive? Baal, Nibo, si Astaroth, si Camus, Moloch, no? Sumunay ang ilang mga ah, ginganlan man bago mo Lorenz. Ginganlan so, nagi specific ni kinsa ilang mga idols mo Lorenz. So, tirawason, siguro, basa, Brother Clive, no? Para mabasahan to sila. Okay, Brother Clive, lastly, imong panawagan sa ato mga devotees karong mga panahona o ang ato pong mga igsoon nga nasa laing sikta nga medyo hilabtunon man kayo ang ilang mga comments sa atong Facebook karong panahona. So alang sa mga debuto no parayon sa atong gibuhat kay kini very biblical o kini po no nagsukad pagid sa unang panahon sa mga early Christians no ang paghatag homage pagrespeto pag honor sa mga religious symbols. O galang sa atong mga igsoon nga dili katoliko no mas maayo nga ila pong investigate o sisahor pagayo biblically o sa mga early Christians nga practices kung wala bagay mga rebulto para nga dili lugar didso ang mahimong conclusion no. Matod paniskathan nga medyo nahimo silang dirty minded kaniadto but sa dihang yang giosisa Bumbo Lorenz nakita niya ang kamaturan di ay gipresent sa simbahang Katoliko pinasikat sa Biblia ug sa mga practices sa mga early Christians. Daghang salamat Bumbo Lorenz og happy feast day sa translasyon sa Nazareno kanimo. Daghang salamat Brother Clive. Mga kabombo ka Star Nation ato nakauban si Brother Clive Kalimutan gikan sa Confraternity of the New Apologetics.